Hello guys, for today's video guys, pakita na ko akong naukay ganiya guys. Tara guys, kani siya guys, 30 pesos rin siya guys. Tako na siya guys, pwede na pang dalolo kapilya. Hindi na kinala mag-order sa TikTok. Sayo kayo na lang 30 pesos. Ayan, may pahanbag-hanbag na para ng social. Ito din guys, sosyalin din ito guys. Ano lang siya, pupunasan. Ang ganda, 30 pesos din po ito guys. Tsaka ganito lang yung open niya. Yan. Kasi ang cellphone guys, tsaka pitaka. Tsaka may paano dito guys. Yung ano ba? Kanang daan na kwarta. 2 pesos. Muni karaan nga do sa una guys. 1984. Utang na ko dire guys, ako sang kabang pang-password. Yan. Sosyalin. Ito din guys, ito yung malupit. Mao ni siya sa tanan sa duha, sa tulo. Gani mo ay pinakamalupit. More siya kuan, gold. Nindot siya guys. 2-in-1 ni siya guys. Na siya gamay, naapod siya taas nga kuan. O diba? Pwede siya mahimong sling bag guys. Medyo ano dade sira na siya guys, pero pwede pa niya. Madapan ni smile, 10 pesos lang naman. Awag ang zipper na pod niya may diferensya guys. Ako ng tarungon, madala pa bag ayong manako ikuan guys, akasya pod ani niya guys, cellphone ra pod og pitaka. Gamay nga wallet guys. Hugtan na siguro ning zipper ani niya guys para matarong. Yan, may pasosyaling bag na 10 pesos lang. O diba? Kahit walang pera, ayan, nakabili. Salagang 70 pesos, may 3 bag na, o diba? Bye guys, thank you for watching. Amping ta kanunay.